Shout out mga idol na karon sa atong balay sa San Fernando ato ning repiron kay amurag daghan nagigbuslo to. Repiron tani mga idol. Tan-awa lang nyo, watts lang, watts. Mga idol, nag-ayo na ta sa atong balay tungod lagi kay pobre ta. Nahin nga makita na to nga grabe yung mga matian sa atong bungbong. O karon ang atong gihimo, akong gikuha ang mga nangagabok na ug ilisan ako og plywood. Kaya abin niyo mga idol, unahon na ako, naka-idea ako. Dili na ko mo gamit og mga nipis na plywood kinahanglan bangga. Bahala na lang og puwang siya og marko. Tagsa na lang ka marko kada kanto. Kay ligon man kini kay media man nga plywood. Ug pwede ba uno na lang jud nga plywood balag mahal. Pero kung pabalinon ta sa tagay siyo ta dali pabalinon ta puyo. Dali ra kayo pag langkat kaysa nipis imong itaod. Parting dali ang maguba ini langkat mga gisi. Pero kung bangga nga plywood, pareha niya gamit ra pakita ta mga nindot nga plywood gamiton ka ng bangga gyud. Tanawa kinani nga plywood ba. Bangga siya media pero ang marko diha gagmay kay marko. Tanawa. Ang marko diha tagsara kada kanto ra. Kada kanto marko tanawa likon kay mga idol. Tanawa mga idol. Nya mao niya tagidaan dari no. Tanawa. Tagsara ka marko kada kanto. Pero okay ra kay mga idol. Ya karon pagpaway na kadari. Uy, parting sortihan mga idol. Kay pagpaniud to. Giagda pa sa atong igagaw nga sus bilib jud ko ni igagawa si Ana ug si Ani ug atong sumpayon ani Ana silang duha. Ila kong gi agda og paniudto. Daghang salamat ani Ana ug John Cabrera. Daghang salamat sa inyong pag imbitar nako sa paniudto lang. Kung kay nagbanding mo. Daghang salamat.